Mayong buntag sa tanan. Usa ka mayong buntag kay once again adlaw nga Domingo nga makadawat kita sa sakramento sa iyang lawas ug dugo. Mao ang naghatag kanato og kinabuhi, naghatag kanato og proteksyon sa tagsa nato kinabuhi og sa tibuok banay nga uban kanato. The kingdom of God, ang gingharian sa Dios. Mabasa nato sa Ebanghelyo nga sa English pa nagingon, the kingdom of God is at hand. Niabot na ang gingharian sa Dios. Kung ato kayong masabtan, kung unsa ang gisulti sa Biblia, nga sa giyon, the kingdom of God is at hand. Nga naman, nga makita nato ang kalibutan in our eyes, usahay makita nato nga God is not in control tungod sa nahitabo sa katibukan sa kalibutan. Labi na ang gitawag nato nga COVID-19. Kung in control ang Ginoo nganong dili man na niya i-wipe out dayon. Daghang kayong nangamatay. Mga pare, mga obispo, niini nga panahon. So we have to question why. Nga naman kung in control ang Ginoo nganong nahitabo man ni mga butanga. Nga tanaw nato nga dili makontrol. Kung ato obserbahan, kung kontrolado sa Ginoo, reverse may hinoon, baliktad may hinoon ay tabo. Murag si Satanas is winning in this battle. Murag gamahanan kaayo ang gahom sa yawa. Lisod kaayo, mutuo. It's hard to believe that God is in control. The kingdom of God is at hand. Those who believe. Nga ang gingharian sa Diyos is at hand. Kung kinsa katong nagatuo aming batana. And ready kayo nga mo dawat ni ana. The question is, what is the kingdom of God? Unsa man ang gitawag nato nga gingharian sa Dios? The word kingdom means more than a territory, dili kana more than a territory or dako nga land area, but the kingdom of God is at hand. Literally means the sovereignty or the reign of God. Sovereign na Ginoo aming matana. Bisag unsa pa inahitabo sa kalibutan, always remember that God is in control. Niabot na kanato. Ug atong pagayon sa Ginoo panahon niini, nga sa magadawat ta sa lawas ug dugo ni Kristo. Sa iyang hamili nga dugo nga maghatag kanig proteksyon sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Dili nato na basta i-take lang nato, dili na basta nga basta-basta nato nga gihimo niya. Pero makahatag kinig proteksyon kanato if we really believe the word of God. Amin batana. Amin batana. Ako lilita angay. Waabot sa ato ang kahadlok. The reign of God and the power to rule and exercise authority. Biski na mga propeta nitong unang panahon announce that God i-establisar niya ang iyang gingharian, not just one nation of the people, but the whole world. Abasa nato sa Isaiah. Now, in Psalms 103 verse 19, nagaingon, gipahiluna sa Ginoo ang iyang trono didto sa langit o naghari siya sa tanan. Aming batana. Naghari siya sa tanan.
Pero nganong man ning mahitabo man eh. Basta naghari ang Dios sa tanan. And people, daghang kayo mo contest na ini, nga if the kingdom of God is at hand, why is it nga naman ang COVID-19 reign as if God lost control in our situation? According to the scripture, for God so loved the world, gigugma sa Diyos ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak, anong kabaton taog, kaluwasan. Nag-ingong pag siya, I am the way, the truth, and the life. Kung ato ng pagadawaton, naatay kalinaw. Pero kung ang nag-control na to, mao ang kahadlok in our lives, then naatay pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. Si Jesus nagsugod sa iyang ministeryo sa iyang gitawag nga earthly ministry. Both si Juan nga magbabunyag o si Jesus, gusto sila nga patyon sa ilang mga kontra, just to silence, para mahilom lang. Pero kung tanaw na to, during niadtong unang panahon, the gospel cannot be silenced. Amin batana. Dili maundang o dili nimo ma-silence ang gitawag nato nga ebanghelyo. Jesus proclaimed that the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Gidala ni Jesus ang mensahe ni Juan regarding what we call repentance. Pag hinulsol. Usay magbasol raman ta. Nagbasol lagi pero mohimo gyapon og butang nga atong basulan. Repentance means turning away. Pag palayo mo ng pagpasabot ana. So, atong una-unaon karong kabuntagon nga sa ganasugod si Jesus sa iyang earthly ministry. Ang gusto sa Ginoo nga naa kanunay ang gitawag nato nga pag hinulsol. Og nanawag siya sa mga apostoles to believe the gospel. Ang ebanghelyo ni ata dire tanan karon tungod sa ebanghelyo aming bataana. O gusto sa Ginoo nga kanang ebanghelyo nga niya kanato ato sab i-share sa uban. Gitawag niya ang iyang mga disipulo to believe the gospel, the good news he has come to deliver. Nya karon kay tuwa naman siya seated at the right hand of God, kinsa may mag-deliver ani? Kita mismo. Usahay dili ta makasulti, pero nakita nila nga ang atong mga batasan, Kristohanon nga batasan, dili man ta perpekto, amin bataana. Usahay man sa batasan. Pero usahay kung ang Ginoo na kanato, dali ra ta makabantay anang mga butanga. What is the good news? Nga iyang angay nga i-deliver kanato, the good news of peace, the good news of hope, the good news of truth, and the promise to those who seek Him. God gives everlasting life. The good news of peace, restoration of relationship with God. In John chapter 16 verse 33, nagingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw nga pinaagi sa inyong paghiusa kanako, paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ka na ang kalibutan. Amin bataana. Paantuson, dili ta angay mahadlok, moabot na nato, but because of the power and strength of God, ato nang mabuntog. Kanunay unta nga mag-meditate sa pulong sa Ginoo kay mo kanay nakakahatag nato og kalinaw.
hope of heaven and everlasting life. John 3:16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon o kinabuhing dayon. Amin ba tana? Kinabuhing dayon. O makita nato nga kini mga pulunga usa ka kamatuoran. Why? In 1 Peter chapter 1 verse 24 and 25 nag-ingon. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa sagbot ug ang tanang nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay o malarag, ang bulak niini apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Maayong balita nga ang Ginoo moayo sa tanan natong mga sakit. Nga ang Ginoo motubag sa atong mga pag-apo. Nga ang Ginoo mopasaylo sa tanan natong mga sala. Amin ba taana? Mo nang message of the kingdom. Pero nay duha ka kondisyon nga moingon ta that kingdom of God is at hand. Meaning, we should repent and believe. Maghinulsol ta o kinahanglan kita mutuo. How do we enter into the kingdom of God? Sa ako nag-ingon two things. Repent and believe. Kung musubmitar kita sa pamalaod ni Kristo in our lives and believe that the Lord Jesus give us His grace, matagaan tag gahom o strength to live a new life as a citizen ni ini nga gingharian. Sa dihang naborn again ta, gidawat na to sino si Kristo nga personal ug manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Makita gihapon nato na akong basahon nato ang John chapter 8 verse 44 giingon, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa og buot kamo mosunod sa tinguha sa inyong amahan. Mamuno siya sukad pa sinugdan. Wala gayod siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. The ruler of this world, of this present world, mo-operate ka nato ang gingarian sa Dios kung kita naay paghinulsol. Repentance means to change our thinking sa atong paghuna-huna. Ang Ginoo nagasulti niya na nga kinahanglan nga baghuon nato ang atong panghuna-huna. Romans 12:1 and 2 nag-ingon, busa, verse 2, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan na ining panahon na. Ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo og hingpit og makapahimot kaniya. Change our line of thinking. Mo nang gusto sa Ginoo nato. Magbago ta sa gitawag nato in our attitude, disposition, so Christ can be the Lord and Master sa atong kinabuhi. Dili unta master ang mga sala. The Lord gives us grace to see
what really sin is. Ipatanaw ta sa Ginoo og unsa gyud ang gitawag nato nga sala. Ang iyang grasya magdala og pardon and help to turn away that keep us from His truth. Tungod ana usahay daghang kay mga sitwasyon sa kinabuhi nga nawala ta sa kamatuoran. Pag-alagad sa Ginoo. To believe is to take Jesus and His word the truth. The truth is that God is love. Gihigugma ta sa Ginoo nga dili ta angay gihigugmaon niya. The truth is God's love first. So, He invite us to love and surrender our lives to Him. Mo gining importante nga i-surrender nato ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi diha kaniya. The gospel, the good news of Jesus has the power na igahom to free us from bondage of sin and fear. So kanang kahadlok mao ginang naghatag nato nga dili maayo sa atong pagkinabuhi. Kung naata sa kahadlok, it will destroy our faith in God. Kung naata sa kahadlok, kung sa mahitabo na to, nervyosyon ta, gamay lang kayo nga sitwasyon, wala na, ginervyos na. Nganong ginervyos man ta? Why? Because kulang sa pagsalig sa pulong sa Ginoo. Jesus preached the gospel, the good news. Iya sab kitang gitawag nga mahimo ta parehas sa mga gitawag nato nga mga disipulo nga iyang gitawag. Nga magsangyaw sa maayong balita to catch people for the kingdom of God. Unsa mga klase nga gitawag sa Ginoo ang iyang mga apostoles? Mga gwapo ba? Taas bag ilong? Mga humot ba kayo? Sa giwali ni Deacon Rex ni siya nga, ang mga disipulo, mga baho, gano, mangingisda god. Bahog tinae. Usa ka mga tao nga mga ordinaryo. Parehan natong tanan, ordinary people. Dili mga profesional. No wealth or position. Dili mga profesional. Nganong dili man mga profesional gikuha sa Ginoo? Kaya kini mga bright, may mga utok. Agbalihon ang Bible para lang matughan ilang kaugalingon. Simple raman kayo ang Bible, obey to those who are in authority. Respetare ang mga tao na sa mga otoridad. They bow before God nga I will obey my bishop at all times. Asa naman na karon? Tas bintana. Ngara ba manubag? I will obey God rather than man. Maglisod kag ubi kasi ang Ginoo di magaling nimo makita kada pa imo nakita. Mao na kinahanglan nato nga kung naata sa pagsangyaw sa ebanghelyo, kinahanglan nga moobey ta sa pulong sa Ginoo. Dili ta sigig ang alkontra sa gisulti sa Ginoo. Natay rason tanan. Naay pagbalibad, naay pagrason, naay pagpanglait. At kung tinuray nga ang gugma sa Ginoo naa sa imo, ngano man mandaot ka sa ubang tao, maayo ba na og dili? Dili, amin bata na. Hello. Mo na atong bantayan. Maayo kay mo share, maayo kay mo daot sa Ginoo, pampandaot kadugay nga dito lang kasimba namo. Mo na ang ilang gospel, mo na ang ebanghelyo.
Jesus preached the gospel of good news. He called us to be like the disciple and give them strength and power. To catch people for the kingdom of God, what kind of disciple He choose? Sa ako nagingon. Mga bahoon. Walay mga alamag. Walay gihimo, kundi mangisda ra. Pero na-treat ni mangisda. Taas kayo og pasensya. Biski way ko ha, mga nagat na sad. Taas kayo sila pasensya. Morning, gusto ka example nga gihatag sa Ginoo. Mga ordinaryo nga mga tao, ordinary people, non-professional, no wealth or position, Jesus wanted ordinary people when the Lord calls us to serve. Gitawag ta sa Ginoo aron mag-alagad ta. Amin ba ta ana? Sa iya ta mo tanaw, naging miya, look unto Jesus the author and finisher of our faith. Ganun man, kumutan na ang tagtao, sige ko tag simplang. Masayop ta, permi. Mo nang ditog yung katanaw niya. Nga ang gugma sa Ginoo na nato. Kaya ang gugma sa Ginoo nato, bisang makawindang-windang atong kinabuhi, magpadayon ta o pangalagad sa Ginoo. Tungod kay nahigugma ta sa Ginoo, amin ba ta ana? Wala ta may higugma kay nate sweldo. Kung nangita kag sweldo nga nako, naigan ring simbahan na kay wa diha. Mag-agad lang sa panalangin sa Ginoo kung unsa ang gihatag sa Ginoo. Why sudan ayaw reklamo. Why pamilite ayaw reklamo. That's why Jesus wanted ordinary people. Kagitawag niya sila Pedro, follow me. Ang sa may nahitabo, nisunod sila. Ningon ba sila, Lord, akong pamilya, ako sang pakanon. Ilubong sa nako to akong namatay nga igsuon o magagaw. Follow me. We must think we have nothing. Dili ta maghuna-huna nga we have nothing to offer before God. Naagyod ta. The Lord takes ordinary people like us, can offer and uses it for His greatness in His kingdom. Ordinaryo nga mga tao, pareha ka nato nga nag-offer o magpagamit sa Ginoo og siyang gingharian. Do you believe that God wants us to work in Him for His glory? Kato itong ikanta ganyan sa offering, pero bugata itong ikanta na ito. Pero mahimo unta itong realidad sa atong tagsatag sa kinabuhi, sa tubag sa Ginoo na inganita natin kalinaw, biskin natin mga problema. Why? Because of the peace of God. Wala tayong kwarta, pero matingala ang mga tao kanato ang anong ingana ang atong reaksyon. Why? Because of the peace of God that surpasses all understanding. Amin ba taana? Mao kanang ebanghelyo gihangyon tanan sa pagpanindog. Pwede ba nato makanta ang atong ikanta ganyan sa offering?